Kapin 50 ka magbanay ang apektado sa Human Gilamoy sa kalayo ang 20 ka mga balay sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog ang mga residente sa Purok 1, Barangay Tambakan sa Iligan City. Diag kalit kami ulbo ang dakong sunog, pasado alas 10, Miyerkules sa buntag. Ang mga residente, kanya-kanya na og salbar sa ilang mga gamit. Paspas ang pagkailap sa sunog, tungod gama lang sa light materials ang mga balay sa lugar. Kusog sab kuno ang hangin, tungod anaa lang kini, daplin sa dagat. Gisaka sa ikatulong alarma ang sunog. Accordingly, naistorya na akong IOC karon ato ang investigator on case sa ground sa Station 4 that siya boarding house ang nasunog. So, in most cases, sir, according po sa BFP, although under investigation pa siya, but initial is any faulty wiring yun na. Walay nasamdan sa insidente. Apan anaa sa 20 ka mga balay ang naugdaw, diin apektado ang 55 ka magbanay. Temporaryo silang nagtiner sa barangay gym. Naghatag na sab og paunang tabang ang Iligan City Social Welfare and Development Office sa mga biktima sa sunog. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.